Pagampo alang sa kagawasan ug pag-alim sa pamilya. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo nga labing gamhanan ug puno sa gahom, nagadayeg kami kanimo nga among langitnong Amahan. Ikaw ang tinubdan sa tanan nga kinabuhi ug kami nagsalig sa imong pagkamaayo ug gahom. Sa imong presensya among nasinati ang imong gugma nga nagatabok sa mga kaliwatan. Nagdayeg kami sa imong pagkagamhanan nga nagdala og kahupayan ug kaayuhan sa matag henerasyon sa among pamilya. Ginoo, nagakumpisal kami sa among mga kalapasan ug sa mga sala nga among napanunod sa among mga kaliwatan. Pasayloa kami sa mga kasaypanan nga nakadani og mga sumpa ug kagubot sa among pamilya. Kami usab naghangyo nga imo kaming pasayloon sa mga panahon nga wala kami magasalig kanimo. Limpyuha ang among mga kasing-kasing ug hinlua ang mga kalapasan nga mikutlo sa kalinaw ug panaghiusa sa among pamilya. Nagapasalamat kami kanimo, Ginoo, tungod sa imong Diyosnong kaluoy ug gugma alang sa among pamilya. Salamat sa imong mga grasya nga naghatag og kasiguraduhan nga bisan sa mga pagsulay, ikaw dili mobiya kanamo. Gipasalamatan namo ang imong mga panalangin sa mga henerasyon sa among kaliwatan, bisan pa sa among mga kapakyasan. Salamat usab sa imong mga giya og proteksyon nga naghatag og kahupayan sa among pamilya. Ginoo, nagahangyo kami karon sa imong langitnong panalipod alang sa among pamilya gikan sa mga kalisdanan ug mga sitwasyon sa sala nga nasulod sa among kaliwatan. Gaksa kami sa imong gahom ug ipalayo ang tanan nga mga puwersa nga nagdala og kagubot, sakit ug pagkabungkag sa pamilya. Hatagi kami og kahupayan ug hingpit nga kaayuhan aron mapanumbalik ang panaghiusa og gugma sa matag miyembro sa among pamilya. Hinaot nga ang imong pag-ayo mo patigbabaw ug maghatag og bag-ong kinabuhi sa matag usa. Ginoo, hatagi kami og gahom aron atubangon ang mga pagsulay nga among nadawat gikan sa among mga katigulangan. Gusto namo nga mobarog nga lig-on pinaagi sa imong grasya ug dili magpadala sa mga kabalaka nga musuway sa among kalipay ug panaghiusa. Palig-una ang among pamilya aron kami mahimong sukaranan sa imong kamatuoran ug gugma. Hinaot nga ang imong balaang presensya magpabilin sa among balay ug magbutang og kinabuhing malinawon alang sa sunod nga mga henerasyon. Ginoo, ipadayon ang imong paghupay ug pag-ayo sa among pamilya aron kami magpadayon nga magpuyo nga nagsalig sa imong kaayo ug paghari. Tabangi kami nga mapanunod ang mga panalangin imbis nga mga tunglo ug nga ang matag henerasyon maghatag og himaya kanimo. Hatagi kami og gahom nga magpabilin nga magtinabangay, magpasaylo ug magbuhat sa imong kabubut-on. Ubani kami sa imong balaang gahom ug iiway kami gikan sa tanang dautan. Santa Maria, dalangpanan sa mga Kristiyanos ug inahan sa kaluoy. Gipanawagan namo ang imong halangdong pangaliya alang sa among pamilya. Palihog iampo kami sa imong anak. Aron ang among pamilya makabaton og hingpit nga kagawasan ug kahupayan. Tabangi kami nga magmabungahon diha sa pagtuo ug magpadayon sa mga buhat nga puno sa gugma ug kaluoy. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.